Straight to the point. Now atong balikan mahigala ning atong mga isgutanan rumbutaga. Dirita sa atong Kapitolyo. Kay diha nimo makita makigalaan pastilan. Ako mismo nakaingon gud ko nga kining atong pasensyahan na sa ginato ni kay kini spam bag-o pa man. Ha? Bag-o pa man eh. So bag-o pa unya wa mga higala kini ni ang experience sa politika unya ang transition team ni Gwen wa pud mutarong og turnover. Ang tuyo gyud ato niya nga mapalpak kini si Pam 4. Straight to the point. Ha? So nitabo kung imong tan-awon mga higala ang ka-advantage pod ni Pam bisan pa man tuod og bag-o siya kay timan ibaya ang background aning Pam 4 og educational background di ba pod nimo ma basta-basta sad. Graduate kini sa University of San Carlos Political Science og naka third year law kini sa University of the Visayas. So dili nimo ni pwede nga imo lang ning atik-atikon. Unya naka Harvard sad ni siya. So og educational background dili nimo atik-atik nimo ni. Ikaduha, gikan kini sa private sector. Straight to the point. Unsa man gyud kalainan may gala kanami nya wa man mo agi gud og kanang kuan. Kana ang bisa kapitan sa barangay wa mo agi mayor. Pero ang iyang naagian gikan mas private company. Ang kakuyaw sa gud gikan kas private company may galag mo tinuod kag trabaho dia kay imong training gikan sa private day. Ang tinarbahoan sa private sector layo kay ang tinarbahoan sa gobyerno. Prangka lang pagkistorya ha. Straight to the point. Lang nako, ay lang mo kasakit kay ako nakasuway gyud private gyud ning among trabaho ako kasuway sa kog panarbaho sa gobyerno. Di pod tanan na anaa sa gobyerno. Labi nagdiya kas mga kuan no. Pero di labi nagdiya kas local government units nga kuan labi nang uban na suod sa panarbaho kay tungod sa accommodation. Isos, hindi ko magpansuwa na. Hindi ko magpansos buntag, wa na. Paabot na sa kanon sa pans out sa hapon. Pero kanagong ikan kas private, ang trabaho grabe magyusad. Ikatulo, timan iday nga kato bitaw si Lito Osmeña, usas mga ngilngig nga gobernador, subuwa tumuagi day kin og kakapitan. Wa tumuagi mahigalag mayor, wa ditsog ka gobernador. So depende ka na. Depende ka na. Importante nga kugihan ka, doon na kay vision, doon na kay mahigalay direction nga klaro, unya mo tap ka sa mga tao nga angay nga mo appeal sa imong team. Nya kanang mga tao nga imong itap nga mantigo, nya doon ay kasing-kasing sa public service, importante na. Nya labos na nang dili pod lalay. So unsang hitabo ato mahigalang makomparar sa matong naong ni Gwen og ni Pam dong, nabang gitapad ba nimo dong? May isgutan ta man gini manghigala kay kining ilang gihimo. Gusto man gutong usa, iya pa gani ginyon iyang ipalutaw gid nga si Pam, why na mauhan mo na, no? Kini tanawa lang, kining duha ka mga higala si Gwen og si Pam, Ang direksyon ba? No? Nya kana si Gwen o si Pam. Kana bang katapusan ng pamilin-bilin ni Gwen mahigala nga kana bitong iyang gibilin bitaw nga ayaw kalimti ng akong kuanhang. Iya gyud pinakapit day ang suroy-suroy sugbo. Tanawa dong. Ato ipakita tong kuan dong, katong imong tapad bitaw dong. Ipakita tong balik dong be. Ang iya mahigalang gimando ngadtong sa lobre, trust fund mga kagalaan. Number 1 gayon. Mao gayon ang suroy-suroy. Balik kiat-kiat gani ang gusto. Kana. Kana da dong. Ihunong da dong. Itapad tong usa kana. Kana freeze gamay kana. Number 1 suroy-suroy sa sugbo. Anya tanawa. Asa man tong kang Pam be. Katong kang Pam nga kana na ang iya manghigalang katuyuan sa katong executive order. Ang executive order gyud number 1 gyud, no? Ang number 1 niya manghigalang mando. Tawa. Ang iyang permiro gyud mando. Ni Pam 4. Kini gayud manghigalang urgent gyud nga sa ospital. Diyan mo makita ning duha ka inahan sa probinsya. Kinsay inahan nga tarong. Tawa. Kana number 1 Kana number 1 gyud kita nimo. So ang number 1 gyud mao nga
urgent release of appropriate funds to improve and strengthen provincial hospitals' response and capacity. Straight to the point. Di amo na. Kapaspas may gala. Ako na, kuhan ko nga, katuo ta ba nga, mga paagid tao ni, kaya saan taman nga, why klaron turnover, pero ang iyang team day, pirmiro mo ko na ni, kato si Attorney Lau, mamutoy yang head sa transition team, di pa ganito maoray, si Isdurano di ay, kay kinis Isdurano maoy, gi-ofira ni og kanana ang consultant, wa mga higala mo sugot pirmiro, ya, mahuan gi-ofiran og, kuan, administrator ron, no? So, gi-anticipate na daan sa transition team ni daan ni day. So, tingali, hunahunan guin ba, advance hunahunan guin, kini palpak yun ron. Mapalpak yun eh. Hasta ko na pag turnover pa lang ko daan. Pagka, ang program ng daan mahigala, medyo, kuha na ito daan. Asa mang Sugbonyos, asa matong Sugbonyos, kaya na ba ito'y question sa Attorney Chiking Shares nga sa iyang kulom. Good morning ni mo da Attorney Chiking Shares. Ato pa lang tukiunon po na, lahi po nang sa Sugbonyos. So, tanaw dahil nga kini mapalpak yun eh. O ang mga tao, ato lang ang inyong daan nga, pasinsa lang mo ha, nga magka-dagma ko ni spam permiro. Kay, kuwan man, wa man mahigalay turnover nga klaro. Unya, bag-o pasan siya. So, ang katawang Subuanon, pasinsa lang mo gamay, tagaan na to ng honeymoon period. Susday, kinuha mag-honeymoon si Pam day, oy. Wala, pari-pariha ba yung archibal? Sa archibal sa dindakin sa city, wa mag-honeymoon po? Pag first day mahigala, ang public library, naanay mga kabaguhan. Unya, ang katong ilang gilusa dayon nila nga kanang sa mga call center agents pa day. Nga magabiin na bitaw ang kanang gilunch nila tong naisakinan nga para dili delikados tulis ning ato mga kwan. Unya ang mayor of the night, na. Iko kini og maglumba og kanang public service nga pinaspasay pagyod. Kining Cebu City og ang province kisay mabulahan ng katawhan. Straight to the point. Nagtuo ta may galatagaan ta sa honeymoon period, no? Ato lang sa ipa-honeymoon period nya. Sige, papahuayan lang sa pamari 4 na yun. Nahihina sa mo na magtuon sa siya ba? Pero sus, pag first day mahigala bida, mga magiitan mo sa dayon na niyang team. Sus, pag first day na mirma dayon og 12 ka executive orders, 12 dayon ang ipirmahan. Katos Gwen nagtanaw to mahigala medyo nasyak ito na ay abi na itong masabotahe nga mo palpak wa man. First day pa lang, wa mapalpak. First day pa lang, na mirma executive orders. So, saan nga mga executive orders? Akong balikon, urgent release. Number 1, you know? Urgent release of appropriate funds to improve and strengthen provincial hospitals' response and capacity. Muna yung number 1. Sus, kagahapon mahigalawa, maglangan, oy. Urgent na mahigalab, gimando na yon. Nga, namay sa emergency funds, ihatag na yon sa mga public hospitals na to. 16 kinikabok. 16, upat ka provincial hospitals o dunay 12 ka mga district hospitals. Gahapon, napatay pictures daw nga gahapon, gipatawag to mga chief of hospitals, oy. Natay picture daw. Kini ho. Mga chief of hospitals, mga doctors mahigala dito sa probinsya, ipatawag. Kanis lao. Mo na mga chief of hospitals, gi-meeting ni Pam uban ni Isdurano. Gipapungutan na sa unsa may problema, hastin daghan ang problema day indekin. Hasta dagom, hasta mga martayulit ubitaday nag problema sila dito. Kaingon ka kasalbahis gitong administrasyon ni Gwen Garcia, kasalbahis. Pagkasalbahis. So nanulti ni mga doktor. Gahapon sa meeting. Dito sa sulti mo na nga, parilis niya dayon. Initial pala na, tag 5 million ka na, kuhan dayon. 5 million, 80 million tanan god. Pero saan man 80 million nga gusto ganun ni Gwen katong 1.2 billion nga yung dali? Tanawa, katong mga board members nga, mga isog-isog ko na nga gusto ipadali tong 1.2 billion, be. Kanto ko na ba, isog-isog ko na warong nga madali to nga, kuhan, ato gamiton sa mga hospital to, be. Straight to the point. Kay mo man nagikinahanglan sa katawhan. Mo nagikinahanglan sa mga tao. So karon, paspas. Purya-buyag akong gipanid-an mahigalawa maghanimon. Wa mo kuan honeymoon period si Pambre 4. Ditso-ditso niya. Kinawa mga doktor, mo ni mga doctors mga higala nga mga chief of hospitals ito. Sus na nultis na dali. Dako kay may problema tao nito gop. Unya karon si Pam sakto ni naka sa right direction gyud Pam. Kining imong kuan, nga ingon sa day mo meeting sa mga doctors kining mga chief of hospitals once a month kana. Straight to the point. Mo na sakto duot di ba? Duot nga serbisyo. Once a month meeting.
sa mga chief hospitals. Aron mahibaw ano, after 1 month o kumusta mo? Kana gyud klaro nga may sus nga gov ka nakuha mi dito kuha na sige okay matubag dayon ba? Kay kini mo mga doctors may galawa man di man may access ni Gwen Garcia kini. Why meeting mahigala sa unom ka tuig ni Gwen Garcia nga naglingkod sa Kapitolyo? Gipabayaan niya ang mga district o mga provincial hospitals. Gipabayaan. Si Pam o si Is Durano mo ni ang nagmeeting kagahapon. Sus in 3 days day no? Paspas nga ma-address dayon yun kung imong tutukan. Unsa pagtutok atong Gwen Garcia mahigalang suri-suri ka kiat man lang tong iyang gusto atong katol ang tiil atong Isus. Katol ang tiil atong iyang administrasyon. Kiat tong iyang administrasyon. Naidaghang kwartang Kapitolyo mga higala. Karon kini ni ang pero nindot ni day kay si Gwen Glinso ko niingon na day nga kanang willing siya nga kuan. Kana misakto. Para nako bitaw kining suri-suri sugbo o kining pasigarbo sugbo. Unsa man ang kuan na nabitay dakong problema mga higalawa gibiyaan niya kay ari sa iyang priority ning suri-suroy sayaw-sayaw dito. Karon ni ana gyud. Mo ni ang mga chief of hospital paspas kay third day meeting. Mga chief of hospitals unya kanindot aning kalakiha mga higala kay ang anak ni Pam doktora sad. Unya konsultan sa dining iyang bana. So nabutang mahigala nga kuan no. Ya kini sakto ni nga doon na gyud mga kuan. So ang board ani so si kuan sila ang son-in-law Dr. Sad. So kinis lang sa board labi pa to mga bag-o pa o katong makuan di man sa maka-arte day kinamay mga tang-an. Muna maka naa si Isdurano diha. Di man pwede mong isud bulsa. Kana mo bantayan mo na kung ingon na katong staff ni Pam bitaw ko bantayan na ninyo nga mo tarong ang serbisyo kay ngano kadto bitaw Johnny Los Reyes mamonto yun napildihan daykin. Wa to mamaotong iyang kwan. May tao ba ito Johnny? Pero kanang sa talisay ba? Pagkadaog niya wa sa magdag iyang mga team bitaw day nga bagtik ba? Puliya kwan lang ha sa mga ato panahon na di ka usara ka terms Johnny Los Reyes. Namon to kasing-kasing pero wala makakuan mo na bantayanan. So unsa man kini sakto ni bubu gaguan kay ka kanang nakay ang imong tema ayo. Unya dunay kasing-kasing sa pagserbisyo o dili lalay. Kaya kanang importante kanang dili lalay. Anya si Pambari 4 bisag wa pa mga higala maka suway og serbisyo sa gobyerno as elected official pareha kini Lito Osmeña. Usa sa mga great governor sa Cebu, mga higala sa Lito Osmeña untong magagiglaing kuanday. Mayo. Ikaduha, gikan sa private sector, kanang gikan ka sa private nga manarbaho ka. Ako ka nakasuway ko og panarbaho sa gobyerno gyud o kining sa private. Ang tinarbahoan sa private mahigala porbida. Kalayo. Kasi gobyerno doon na po yung mga konpon. In fairness sa ilang mga konpon. Pero og imong tan-awon ba nga ang execution ba? Lahi kayo, no? Ato ka gobyerno day usay matakdan sa kasauban kay mutarong kag trabaho dito nga mopakita ka gilas ba kanang imong tinarbahoan sa private igabot nimo imong itrabaho dito masuko sa tong uban imong mga kauban nga palabi diha kay kami maamong to mga kuan dito so karon og kini iyang tinarbahoan sa private gidaan dito sa government mo kuan gani paspas ba no unya sincero limpyo ang kasing-kasing sa pag-alagad mulampos. Tarawa, ika-third day pa ron, pero release na dayon, gi-urgent ang release. Ang iyang executive order number 1, urgent release of appropriate funds to improve and strengthen provincial hospitals' response and capacity. Unya ang ika-12 ani, sa akong nag-ingon, kini di gini kalimtan, kaya importante kini pod, mandating the free use of regular public comfort room facilities in all provincial terminals in Cebu. Straight to the point. Wa nay bayad ang wiwi ug popo. Ya ka magkaigotos Gwen Garcia salbahis doon dako gyud. Lalim ka na pabayron kag mowiwi kag mopopo ang kanang taga probinsya.
kan taga-probinsya ako, taga-probinsya magyud ko nga, kanang probinsyano magyud ko, mamaylo pa mig pliti, oy, aron nga magkanang syudad. Mamaylo pliti. Ang uban bitaw, tinuray lang ha, di mo makarelate ang uban, ipadalang ng kuan mo na ako, kanang pa makabaw silingan bitaw mula, mulugsong kuno si Kin. Ha, mulugsong si Kin, ipada, mapapalit ko ipikasin. Ay, ako po ni mapada po ko, kay mapapalit po ko kuan. Daghay papalit day kasuway ka na day, kay taga-Bohol ka man. Oh, daghang ipadanan nga kuan kaya naman para magkadaginot split ang usalay mo adto unya daghan na porbida magbaguod kasi imong dalhon. Pagkadaghang panugon kana na ang mulugsong ka na may bawaan ka mulugsong daghang tugon imong silingan nigbalik mo gabaguod ka kay daghay magpada. Karon na maylo pa nagkwarta inigabot sa terminal ang budget niya na ibanan ka na nangihi siya. Unya kapupuon ka. Nya kana ba mo adto kag siya di man kalikayan. Igadto nimo. Taw-taw adto na sa ka. Na ibanan ang imong kuno sinukod kayo ang kwarta oy. Sinukod kay ang kwarta. Niya nang nakas probinsya, Isus Ginoo ko. Sinukod kayo. Kami bitaw nagkuan bitaw sa una dito ko sa kana na ang Visayas State University man akong eskwelahan sa kuan kining undergrad nako. Nagkuan mi diri day, nag-field trip mi diri sa Cebu. Ako gi-consider sa among maestra kay kato among maestra kini ni ang department head ron si Ma'am Daday sa kuan. Divcom dito sa Biska. Sa among classmates ako may pinaka kuan gitaon. Ako mo ilang consider nga kuan kay ingko nga kini akong kwarta na ba ma'am sinukod kay ni. Atol ta sa kuan kanang Biska office mga tog. Na may Biska office dito sa may lahog. Kapila kay plate da no kanang jeep nga kuan ba. Pila kay plate kanang ang akong na kuan na saag man ko to 040 man na di ko kalimot. 040 kinang probinsyano ta. Kanang imong plate daan imong gi-budget. Plate ni mo gi kanang padong dito Biska office. Basta na sa lahog. Nya na baktason gamay na. Og panantag masaag ka. Masaag ka na ibanan yung budget. Mahat yung kag baktas-baktas oy. Karon kanang mga taga-probinsya, prangka pag-istorya pag anhi na maylo pa nagplite. Unya kanang binaylong plite gisukod kana nga makabalik. Unya na ibanan sa pagpangihi dito sa terminal. Kay kanto siguen mga higala pagkasalbahis katong klasiha sa tao. Prangka lang ha. Kasalbahis nimo atong klase sa administrasyon. Matay ka pabaylo nimo na richest province man kata. Ha? Richest province ta number 1 man kata. Nya pabaylo nimo na diha. Karon itangtangan ni pama. Binta taon. Unya kalawa ko da. Usade napagini anomalya ni day. Sa tanan mga higala nga mga mudaan ng iyang negosyo sa comfort room, katong foreigner man to. Mr. Law ba to? Foreigner? Nga naman nga dito man mo ihatag, nabisag ka ng negosyoha, kamao mga Pinoy anak ang negosyoha. Bida, ako di mo ko negosyante no, pero wa po kay plano anang ko ana. Kaya di man ta mapahimoslan noon sa panahon. Pero ako di ko negosyante, pero mingon nga, ako'y padadon ng negosyo sa CR. Nya way laing opsyon mo, CR ganito, kaya wa may laing opsyon. Sayon ka ng negosyo, bisag dili negosyante, magkamao gid na. Nago kay captured customers kay inigsud nimo sa South Bus Terminal, North Bus Terminal, way laing CR. Di man na mao sa balaod ba higala kinahanglan nga min kay kana kay premium, do na gyud kay mga CR da nga libre. Ha? Bisa ka di mo sud kag Ayala, isud nimo kay Ayala na may mga libre gyud si nindot mga CR. Pero gusto kag premium bayad ka, namon po sila ilang CR dito. Kana sa lounge nila. Pero kini, inigsudi tuwa na yun. Anyang gipadara ba, foreigner? Unsa may sabot ninyo, Anagwen? Ha? O niya hasaman ng kwarta, Anagwen? Di pa lang taon di ero, balik ka sa unit, kag di pa ni undi ero. Karon mga higala, wa na. Ni Mando, nas pambalik 4, wa na ibayad na, ha? Kailaliman ka, magpugong-pugong kag pangihi. Tungod kay makabayad ka. GS kay bayad. GS day no?
5 Gs, unya dayon drop off lang kadaan ka mag-drop off kag pasayro dito. Kinama mga kauban nga taga probinsya, mag-drop off kag pasayro pila 20. Sa pantalan gani mga higala mag-drop off ka dito. Imong ihatod sa pantalan, musud ka sige pila may bayad Gs man gani na. Ang kangguin 20, salbahis ka na nga klase sa pagka salbahis nga leader. Kinis Gawin Garcia. Straight to the point. 20. Nya di ang mga higalay taga DAR, gobyerno ni DAR di ay mga higalang DILG kumilik nga makabayad gyud iyang papahawaon diri sa legislative building. Pagka naon nya na ta magtiwas na lang. Masakit kag kidney anang kalakihan mapugong-pugong kag pangihi, ini kasakit nimo madto ka hospital way hospital. Mo karon konektado kini number 12 nga executive order ni PAM. Di na ka masakit, kay naging kagtarong, wa may bayad na. Unya dayon, ang hospital si Bako kung kinaunsa na po hospital. Kanang iya double wami man eh. Magkasakit ka dito kay pugong-pugong kag pangihi. Unya pag adton mo sa hospital, way hospital nga tambal. Pagkagrabe. Unya harasigis ang suri-suroy sugbo, sayaw-sayaw siya dito hala bungga pila budget sa suri-suroy sugbo o kining iyang Pasigarbo sugbo. Mga 300 million kapin. Karon tuiga, ha? Makaako ka ana, makaako ka maparti-parti ka alma mura kag magpista-fista dito na dunay mga pobre dire. Nga wa gani gapas wa gani dagom ang hospital. Muna karon makaingon ko nga mga Subuano no. Kaya mo na unsa kat importante di ay nga dili ta mapapalit sa atong buto. Or kadto uban nga ni dawat ba mo tong uban yaman inyong gikupras. Mo kana ang importante nga mo adto na sa serbisyo. Muna karon, mo ni karon, tinuod na gyud nga mabuhi ka Subuano. Mabuhi, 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 mabuhi ka Subuano. Dungan sa imong pagka-Pilipino. Mabuhi, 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 mabuhi ka Subuano. Dungan sa imong pagka-Pilipino. Sulod karon atong unahon ang nasod ng tangang ibuhaton. Kalimtan usang kaugalingon, malabingon. Nasod Pilipinhon. Mabuhi, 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 mabuhi ka Subuano. Dungan sa imong pagka-Pilipino. Mabuhi, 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 mabuhi ka Subuano. Dungan sa imong pagka-Pilipino. Naunawaan, naiintindihan, natututukan, nararamdaman. Yan ang dahilan kung bakit ito ang number 1. Straight to the point ni Attorney Rufil Fernandez Panyok. Ang number 1 sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu.